familiar kayo mo sa atong gospel naman tay kanta ni asin og kahayag. Familiar kay taana. Dinhi nato mapamalandungan mga igsoon sa gisulti ni Kristo nga ang pagpruiba, ang proof na kining usa ka butang or usa ka tawo tinuod dili di ay diha lang sa iyang makuan ba kaugalingon, kung dili magkuyog yun nga tinuod siya niya mapuslanon siya sigon sa iyang kamatuoran. Nakasabot mo? Kanabang mapuslanon siya sa iyang kamatuoran. Pananglitan asin. Og tinuod kina siyang asin, kinahanglan parat siya. Naasa day tinuod nga asin pero wa nay kaparat. So gitawag na siya wa nay kapuslanan. Suga. Tinuod siyang suga. Pero kinahanglan mo danag siya. Pwede di ay ang suga tinuod pero di na mo danag. Nya unsa pa may imo anang ganahan pa ka anang sugaa nga di naman mo danag. Karon bitaw malingaw man ta anang kuan kanang siging lalis-lalis o kinsay tinuod nga simbahan, Katoliko ba, Sabadista ba, Iglesia ni Cristo ba, born again ba, purting linalisay aligre ba yasan paminahon, magsininghagay ko na sila pero mag-uli ra mo na sila kadugayan, di ra mo na sila mag-away. Ako wa jud ko mo apil ana. Ay daghan kayo magsigig text na to dinhi. Gapataka lang kag tabi pader. Ana, ako ra nang basahon. Nga naman, siguro man ko nga tinuod ng Katoliko nga simbahan. Tinuod man gid ni nga tinukod ni Kristo. Tinuod man gid ni nga agianan sa kaluwasan. Di naman na malalis kay sobra na guna 2,000 ka tuig na nagpuyo tag-ingon ani sukad pas panahon ni Moises ato gunang ikonik panahon pa ni Abraham, panahon pa ni Moises niya sa mga pangulo nato, panahon pang San Pedro hangtod karon connected ko na di tinuod na siya. Ang akong gipaningkamutan nga kining maong kamatuoran sa simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo mudanag unta ni nga nagdagyod ni Kristo nga ako makatrabaho ko sa mga buhat ni Kristo. Hilingi ay mong tupad ingna tinuod magyud ka pero nagtrabaho kas mga buhat ni Kristo. Magunsa magsigi kag ingon Katoliko ko pero hasta pare imong ikiha. Katoliko ka imong ikiha ang imong pare. Magunsa magmaingon kang Katoliko ko binunyagan ko aning tinuod nga simbahan pero sige kag bungol anang imong igsuon kanang imong silingan imo na siyang awayon. Magunsa magmaingon ka Katoliko ko nagsunod ko ni Kristo nga nahigugmas mga kabos pero ang imong sakyanan naa nimo giparking sa karsada, imo pag yung habol-habulan diha nya Katoliko kuno ka. Mura kag asin nga wa nay kaparat. Angay na lang kang tunob-tunuban. Mura kag suga nga gisud sa gantangan or gibutang sa ilawom sa kahon. May na lang kang ilabay ng sugaa ka. Anong di man kakakuha ng imong kahon. Nga na bang absorb kayo sa kahon. Ako ra ni. Wa mo ilabot. Alihan ko ni. Kuralon ko ning akong balay. Pero Katoliko ko. Sige kog bronda. Inigadto na ako simbahan. Dagko pa kay kog rosaryuhan. Mudunit pagyod ko anang simbahan. Mupatukod man kay kog simbahan. Pero kuralon ko ni akong kural. Musod kay mo diri mga animala mo. Patyon tagyod mo. Nya Katolik. Tinuod pa ka ng sumusunod ni Kristo.
Pariyara ko na, ngano man ang katolikong simbahan, kita, dinhi sa misa, di man nato pakalawaton ka ng gapuyo-puyo. Bisan ka ng civilly married, bawal man na nga mga lawat. Ngano man. Tinuod, naghigugmaay sila. Why question? Nagkahiusa, okay gyud kaayo. Pero nagsangyaw ba sila sa pulong sa Ginoo nga you shall not commit adultery kanang giingon ni Kristo? Kana bang makighilawas ka nga wa mo'y kasal diri sa simbahan? Wa mo gihiusa sa Dios, kamuray gahiusa-hiusa ninyo. Bisag unsaon pa ninyo pakita nga portigid ninyo kalabing nagkahiusa gyud mo, pero wa ninyo sunda ang gisulti ni Kristo nga kinahanglan kuhaon ng sala sa kalaway, kaulag o adultery. Wa gyapon mo'y kapuslanan. Nadaghang mga mag-post-post diya social media, puro babay gahinagkanay. Mutanaw biya ko anak. Kamo mutanaw sad mo? Mutanaw ko Nako, pagkanindutan nila tanawon. Pero kung atong sutaon sa kamatuoran, babae siya, babae sa ning iyang tapad, wa na maigo sa planos Ginoo nga kining maong buhat sa gugma padung gid unta ni kaning sexual love, kanang love related to sex para na procreation. Ang kapuslanan ana nga dunay mogawas nga bag-ong tao, dili lang na pag-enjoy sa kalami og lami man na pananglitan. Lami ba na? Lingay mo to pa din na lami na. Nya puro mo laki, puro laki gahinagkanay. Nindot man, you love each other, yes, kamatuoran na, you love each other, pero ang inyong gugma mapuslanon ba, sumala sa standard sa Ginoo? Mapuslanon ba? Dili ka ang yawa na nagamit sa inyong gugma? Kaya kanibiyang suga kaniniya ba? Akani ba? Kana suga man na. Niyaon sa may kapuslanan aning kapadal nganong gidagkutan man ang hayag mangkayo? Kibaw mo nganong gidagkutan eh? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw bitaw. Ayaw symbolic ni siya, symbolism ni liturgical part ni sa liturgical kuan nato balaod panahos misa nga naagi magsigang kandila kay magtimaan na sa kahayag ni Kristo nga nagsukad dinhi sa santos nga Eucharistia. Symbolic sa presence of God who is the light of the world nga atong giselebrate dinhi sa lamisa mo nang butangan siya kandila. So mapuslanon kung ako narong kuhaon or si Brad Loloy musaka dire iyang kuhaon, iyang silaban kaning hapin sa kandila, iyang duslitan, mahimo masana gamiton pagduslit aning kuan kanini ang hapin sa lamisa. Unsa may akong buhaton, maingon ko, yes, okay kay Brad Loloy, sakto gina nga rin, sunog na nga rin, hasta mga libro, hasta ang sutanas pare, masunog na. Kana, pwede mo na magamit yun. Pasabot, pariha sa gugma, pwedeng magamit sa yawanon, pwede sang magamit sa Diyosnon nga paagi. Kanang gugma ba? Pananglitan, pari o madre, maghigugmaay. Kung sa muna, Diyosnon, yawanon. Diyosnon. Pero pari o madre, puyo nga murag minyo, misa ang pari dire, serve sang madre, inighuman, dog sad sila dito. Hangtod nanganak ng madre, nahimo ng sakristan ang anak, sige lang yapog misa ang pari, ang madre sige lang yapog serve, inighuman, dog na sad sila, nanasay manghod, ang pari rasay mong bunyag, niya ang madre gakugos, gabilo sad kay ni serve sa bunyag. Angayan pa ng gugma ha? Gugma pa na nga mapuslanon, mura na nag-asin nga wa na'y kaparat.
iskandalo na ang nahimo. Mura na nagsuga nga gibutang sa gantangan, gialihan sa kalibutanong mga sala. Ang pagkapari o ang pagkamadri gituyukan sa kalibutanong sala, wa na'y kapuslanan, din anak mo danag. Mupiyong na ang mga tao magtanaw na, kaluod, kaluod. Ug mao na akong buhaton, nya mamaligya kong slots, wa na'y mo palit. Wa na'y mo palit. Pero karon kay, wa pa man nako buhata, pamalit sa taon mo. Ang tanan ba yan ninyong gipalit nganhi nga slot? Ako ba yan ang gidapat sa atong simbahan? Good. Parehara sa nako, pare, sige kong baligya aning slots. Nya kada ninyo donate diri, gamito na ko sa akong kaugalingon. Bago na sa kong sakyanan, na nasa ko'y mga bagong balay nga gitukod, nya magsigo ingon para nis kumbinto, pero wa kini barog nga kumbinto, para nis ato nga dinhing mga suga, na sige lang yapog kapundir. Ana, unsa pa man yung isulti nako ikadugayan, tinuod kong pare, tinuod ko nga giordinahan nga pare ni Cardinal Vidal, together sa akong napo kakauban ni adtong June 22, 2004. Tinuod ko. Pero kamong manimba nga magsigi na lang kong pangwartab, ako yun mong sigihag pangayong kwarta, ilad-ilaron ta mo, muingon mo, hunong na taning pariah, wa na ni kapuslanan. Mamalhi na tagsimba. Niya kanidinhing mga palibot na to, hugaw pa sa ana ba? May mangusap, ay naman mga kulikta di. Igadto nyo CR, porting bahua. Arang-arang ba itong CR? Wabya ko'y sudsud diha. Komentaryo mo ha, kaya naara ba tayo gi-in-charge diha CR? Aron mo'y atong patubagon. Ana, dihas parkingan, way klarong arrangement, dinhi sa sulod, porting hugawa, lingi-lingi ako na inyong gilingkuran. Hugaw? Limpyo? O kana mo na itong tanawon. Pero maghugaw na diha, nangaguba ng ludhanan, inigana nimo, nangatanggal na, maingon dayon ka, wa na ni kapuslanan, hunong na tagpalit og slot, hunong na tag buog aning kulikta, wa na ni kapuslanan. Pero tinuod ning simbahan na, tinuod ning nga Katoliko, tinuod sa kumpare, pero di na tinuod ang akong mga buhat. Pasabot, ang atong mga buhat isip mga Katoliko, kinahanglan mo haom sa gikinahanglan sa kalibutan, isip gikan sa mga Katoliko. Nakadungog ba mo nga naay mga tinuhuan karon, apil na ta mga Katoliko, nga nagsigi og ilog kinsay muhatag og hinabang sa mga kabos? Kadungog wala nga ningon, ako'y hatag diha. Manong niilog mo diha mga Katoliko? Ako man tayo mo patukod og balay ana diha ng mga squatters. Ako man tayo mo palit og yuta anang naa mga taga sidewalk. Ngano mamong mga Katoliko kamo may nipalit? Asa naman lang meron ani mo tabang nga inyo na maminggiunhan? Nay naginana. Ilingi ay mong balay, imong tupad na ingon ana. Kana bang mag-ilog og hatag og mga 5 kilo packed rice ngadtos mga way gikaon, nag-ilog bata na? Wow. Nag-ilog batag limpyo anang kanal diha nga porti nag yung mga hugawa nabay nag-ilog ana? Wow. Nag-ilog hinuon tag inangkunay anang yuta, hasta mga Katoliko nagkinihaay na mura na tag mga asin nga wa nay kaparat, kay hasta mismong isig ka Katoliko managsuon para bagyod, musimba para bagyod, di naman magtinggana itungod anang lalis ug away nila anang yuta ug mga kabtangan. Mura na tag asin nga wa nay kaparat, mura na taog mo lagi na nakaron check up ako nung mag-chinik apay tas atong mga buhat. Ako din sige kong baligyag slot para sa simbahan, para mo asinso mo ma-develop ni ato mga facilities. Unsa man na buhat na sa tinuod nga pari o dili?
Tubag. Ambot lang ninyo. O niya ron, kung kining atong pagbutang og balay diha ni Rocco, kining atong paralyzed nga or disabled nga silingan nga ari lang maghigda sa simento atong gibutangan dihag balay-balay sa kilid sa atong kuan parkingan. Unsa man na? Buhat na sa usa ka pari o dili? O kana. Matod pa ganing Brad Rocco, istorya na ko ang kaning atong staff din eh. Hangyo ko nos Brad Rocco, mamatay siya, anhagin siya diha hayaon. Kay nibati siya, nga naa na siya eh. Nana siya ba'y kaugalingnan? Gusto siya, anha siya diha hayaon. May tagmamatay na nasunod si man. Pero murag dugay pa ni Brad Rocco kay pati hubuga itong aking adlaw. Kuan gayo kana ganing kana ragi yang sustansya. Aka mo check up ako na ninyo. Usa ka Katoliko nagpalaygit kay di na gustog anak. Unsa man na? Haom pa na sa buhat sa usa ka nagsunod sa Ginoo. Nag-abortion. Nag-same-sex union. Haom pa na. Ambot ka nang nagpa-colors buhok. Nangiski sa kilay. Haom pa na. Ambot lang ha. Kamo na lay analyze. Hindi ka kita sa tao nimo madasig ba siya o makaila ba siya sa Ginoo? Si San Antonio de Padua o ang mga santo sama nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, hastas mga batanon kay mga santos, Saint Agnes, Santa Maria Goretti, nga tag 12 anyos, 13 anyos, nangamatay na. Nagsunod sila sa Ginoo. Munang nangasanto sila. Dali kay nasantos ang 35 years old nga si San Antonio de Padua. Gamhanan kay siya. Mao nang dangpanan ni siya sa mga kanang nangawa ba. Nawa imong kwintas, ampo ni San Antonio mubalik na. Nawa imong pitaka, ampo ni San Antonio mubalik na. Ang kwarta rin di mubalik. Nawa imong bana, ampo ni San Antonio ihatod ra nas kabit. Og maparalyze na. Kanang mga nangawa, muna yung usa ni siya sa mga sikat kayo ang mga nangawa. Si San Vicente Ferrer, grabe sa diyang kasikat. Munang dinagkutay kita to the max. Nganong gamhanan kay sila? Tungod kay ang ilang buhat sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, sa inyong pagtuman sa akong mga sugo, sama ng panglakaw mo o isangyaw ang mayong balita, mag-uban kaninyo ang gahom sa pagpapahawa o yawa, pagbuhat og mga milagro, pag-ayog mga masakiton o pagbuhi og mga minatay. Nabuhat na nila. Nga naman, sige man sila og tuman sa sugo ni Kristo. Wala na kay siya magatiman sa ilang naong. Wa sila magsigig pa-beauty sa naong. Wa sila maghuna-huna o napaba sila iligo o wa. Tagpila ka adlaw magbaktas. Si Mother Teresa wa na maghuna-huna, humot pa bako o baho na. Nga kining akong sigihag limpyo mga giud na maning lawas ani. Mutakod man ginang baho ngari sa lawas. Tingali human tingay limpyo ni Mother Teresa dito atong tao nga giud ang lawas na portig yung bahoa. Kung mulakaw siya, ang taong makasugat niya, mayon, kabaho ato niya. Kaya mutakod mo na. Ato gani kong prisuhan sa una, mga 5 years man ko dito, musod ko sa prisuhan, iniguli na ko nga to Santo Rosario sa akong kwarto, inighangir na ko sa akong clerical,
perti na mong dumog-dumog dito sa mga piniriso kay perting huuta. Inig obot ako ngadto nya mugawas ko sa akong kwarto. Inigsod nako bahong prisuhan. Kay napilit sa akong sinina. Di na lang nako mahanggap kay naanad naman sa ko. Pero og mugawas ko nya makahanggap ko preskong hangin. Inigbalik na ko ni maho mang prisuhan. Mga laway ang mga baho sa bagid-bagid pilit man. Pero wa na baliha sa ato mga santo sama nila ni San Antonio de Padua, nilang Mother Teresa o uban pa. Wa na nila baliha nga mabati among naong bisan paganig patyon pa mi padayono namo ang pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. So lingiay mong tupad ing na kinahanglan parat na taha na niya mingon sana siya kinahanglan musiga ka ha mudanag ka testingin ninyo karon iniguli kanang inyong mga pagkaon nga sobra kana bang inyong gistak ba bisag karon lang adlaw testingi ipanghatag na ngadto inyong silingan nga portig yung lisura kahimtang kana bang inyong gistak bisag namoy usak sakong bugas bisag tunga lang ana nya imo nang itag 3 kilo kanang inyong silingan karon nga wa gid nyo tagda labi na mga standby tagain nagbugas sardinas ug noodles kanang standby ba diba ngita din nagkaldero mangawat pa nagkaldero lungag din na nya butangan din na nila og dahos saging budol dayon na lipay kay na diin magkani Sulah, kabukutan ko diyan sa sige mo nagsimba. Wala, manimba ka tawi. Simba na din nasiga kay mata. Nganong mo simba naman sila? Kay nadanagan sa imong pagka-Kristiyano. Nakatilaw sa imong pagka-Katoliko. Sa imong pagkasumusunod ni Kristo. Labi na gyud ka na mga nagpuyo-puyo, magpakasal na. Ngani? Ana, mingulo, ala, dugay naman. O pa rin na makasal siya. Ano napakasal man na? Isa, ay, niko ana, nakaamgo na gid taon. Gusto na gid nga mahimong santo. Sa, ala no, kami, wabaya sa may kasal. Sa, ala, maimpirno biya ka na. Ay, magpakasal sa tayo. Kapakasal mga na sila, kita na ba'y dili. Mana ba? No, muna ka mo mga nagpuyo-puyo. Pakasal na. Nainingon ako pa dir, okay rag piso among ibayad. Naku, pwede rag yun. Basta way hikay, wa tanan, bisag snacks, wa. Mo snacks gani mo, maghikay gani mo, nya magpakasal mo piso inyong ibayad, ditso sa mos impierno. Nga naman, tinuod yun ka, nga wa kay ikabayad more than 1 piso. Tinuod yun ka. Nga nagdamag kag sakyanan pag-ari ni mo dire. Nganong piso naman? Sa to pawasan ni mo mapaambit ang imong kahayag o ang imong kaparat. Na ang pagpuyo duhagi atong pamatud-an aning atong pagsunod sa Ginoo. Pamatud-an nato nga tinuod tang Kristiyano, nga tinuod tang simbahan, unya pamatud-an tani sa pulong ug sa buhat. Buhato nato unsay gusto ni Kristo, dili unsay gusto nato. Ang gusto ni Kristo, the purpose nganong gihimo tang mga igsuon ni Kristo. Ang purpose nganong gihimotang mga anak sa Ginoo. Matud pa sa unang pagbasa, dili bakakon ang atong Ginoo, ang iyang gisaad, iya ginang puy-an. Di siya mag-usab-usab sa iyang desisyon. Gihimutan niyang anak kita forever. Bisag maadto patas impierno, di na ginamausab ang iyang pagdawat natong anak. Ang problema lang, midawat bata niya nga atong amahan. Ang pag-ingon ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos, din agi na mausab. Apan ang problema, gusto batang mupuyo ni anang iyang giingon, bulahan kamong mga kabos, umusupak ta ana. Mao na siya kanindot sa Ginoo, di mag-usab-usab, kita lang usahay or di baka kadaghanan, dali kayong mausab. Lingi ako na imong tupad sa katapusan. Ing na sugod karon dili na mausab ang akong paghigugma nimo. Ing na.
starting today, my love will never change. Hasta mo dihang naa sa online, naminaw, labi na mong nibuwag sa inyong mga bana. Hala, atuan na tong inyong bana dito. Ingna, puy anako ang akong pagkaasawa. My love for you from now on will never change. Ingon din imong bana, pauli ditong panuwaya ka. Adi, maghilak ka nga mo pauli, mingon din ka, sakit Lord, pero sama sa nis imong kasakit nga nahigugma ni Judas, nya si Judas may padayon gyud sa iyang buhat. Mo padayon tong akong bana dito siyang kabit, my heart belongs to him. Igabot sa inyo, patay dayon ka. Pero ini sunod nimong pugwat sa imong mata, tuan ka sa langit, tipo na ka sa mga anghel. Kita pa mo ditong San Antonio de Padua, no? Kita pa mong Mama Mary, hapyod-hapyoron pa ng imong naong ni Mama Mary, kaya nga to kuno mga luha pahiran sa Ginoo. So ninduta ka, no? Ang akong luha ang mupahid ang Ginoo. Wa mo mangandoy na kana kunong atong mga samad nga nagkadugo, atong mga sinina nga perti kunong nagkabulingit sa dugo, paputiun na sa Ginoo, igabot dito sa langit. Ninduta na, no? Kana gani akong mamas unang hilantan ko, magsigig hungit na ko, niya maghapyod-hapyod sa kung anak nindot magkimpaminaon, nga mangusi mo sa tus mama, manglatos man to, pero nindot magkimpaminaon, unsa na kaning Ginoo nga purting higugmaan ako, mo'y muhikap, nindota. Sige, magpadayon ta sa kamatuoran, haron ang Ginoo muguban nato, muhimo pagid nato nga tinuod nga malipayon. Manindog ta.